Alright, let's go! What's up? What's good? What's new mga Bisaya? So this is Mark and welcome back to our channel. And for tonight, na ako karon sa sakyan bike and I'm planning something evil. Something evil towards Casey. Sabot mo gud mi nga mag-vlog mi karon nga gabi una. And ang plano namo is mag-react ko lang daw ko sa mga pictures sa girls nga iyang mga gipangayuan with her consent nga mag-react ko. Oh no! Na sa iyang Facebook profile nga nangay siya mga pictures sa girls. And since mag-react mo daw ko, akong plano is ako siyang pasiluson. Ako siyang pasiluson nga maglain gid ang ginhawa. Kaya panalagsarap guna po kagitan si Casey nga magselos ba. And ako ning i-grab nga opportunity ba nga pasiluson siya. Bang. Patay ka lang ko niya. Siguro doon ako ipa-OA guna ako mga description sa mga pictures nga pagkita. Kita nimo sa ako later. Wala para kita ba eh. Saka ba kung masuko siya? So, later on, ato na nang may bawan. See you! A few moments later. So, magsugod na daw mi. What's up? What's good? What's new? Mga Bisaya? Welcome back to our channel! So, for today's challenge, nag-ask si Casey og mga nag-post ko sa Facebook. Yes. Sa mga, kung pinsay gusto mag-send og pictures para sa among vlog today. Yeah. And unfortunately, gamay ra kay ang nag-send and I think gakaulaw ang uban. Yeah, so, feel lang. nag-message ko sa uban girls sa Instagram na mga kagapahan ako to grab some pictures of them. Wow! So, siya and wala kabalo si Mark. Kinsa to sila? Oo, kabalo sa mga pictures. Wala ko kabalo kinsa sila. And like, isa ka po kaya hindi na ako nakita niya. Oh! Yes. Sige. So, let's start. Tara G! So, ang buhatan na ni Mark, like if tuturuan and hard if Jojowain! So, ako ang... ka kung gwapahan lang. Okay. So, sa kaning part sa video, sa vlog, di ko ganahan ani kay murag sure ko after ani nga video ito kulatado ano niya. So, dapat magsabot ta. Ako lang kapanginit, ako gakaulit ko pa may nag-start. Yeah, mo guning idea. Wala lang. Gusto So, sabot lang ta nga. Pag gumain nga video, pag gumain nga vlog, di ko naman wayon. Ha? Be honest, ha? Kontrata na tadaan. Be Oh, honest. magpaka-honest ko. Or dapat, save ko after. Pero, Hanar mo. Maingon mis tinood, pero awayon mo din may pagkuman. No, wait lang. Be honest. Yes, but please, i-filter mo mga words. Ano gan? Basta mo na to siya. Basta ang ako ani, pinunta ka sa tinuod. Let's start. Why silosay? Uy, di naman na. Ang point naman dali kung ganan na like lang. Ah, sige, sige. So deal. Sa deal. Why sa ko ay? Anong ugma to ha? Anong ugma to? Kani. Baby girl. Oh, cute. Wow! Kitan ko sa iya. And kaila ko sa iya. Hello. So, di na ako i-mention ng mga... So, wait lang. Okay, ano kayo mo lang? What do you think? Like or... Why? Why ka na magkatag o comment? Feel na ko kuan pa kayo ni sa boy. Dili na ko ni siya ka-age. So, yeah! Like, so... The next one, kaila siya. Kani siya gwapa, Miss Morena. Wow! Gwapahan sa ko niya. So,
Uy, besh! Kailan raman nagkigo si mo, besh? Friends or friends. Okay, next. Kani siya sexy. Sexy and blondie. Oh, so, guwapa good for me. Sige na, be. So, here. Ipag... Hala, ganahan ko. Ano? Ganahan. Like, kung saan ka. Sana siya, heels siya. Ganahan ko sayang heels. Masasagot, ha? Okay, go. Kapanginit. Hindi ko ganahan yung idea. Next. Hinaugyatan ka na lalaki. Feel na ako ba'y patay ko ano yung bagaman sa vlog. Kani siya, sexy ni siya. Sexy and Sige, mapagyo dapat. pa. Takan. Takan ni. Takan ni. Ganahan ko sayang picture kay nasa sa beach. And nice yung glasses. Glasses. Kaning nano glasses oh. Sino ba tayo? Or yung tutoy? Ang glasses lagi. So, yeah! Gopahan, giti ko ni saya. Kay sa Instagram, ako na siyang gina-follow. Basta kay gwapa siya. Ginabi. Uy, hala! Ganahan ko sayang dress ba? Pati si Ebe. Sayang... Siya na yung necklace. Si necklace. Anong necklace? Necklace lagi. Hindi ko sayang necklace. And... Siya na sa yung bracelet din. Bagay sa yung outfit. Get up. Hindi na. Next one. Pretty po siya. Gamay dagway. Baby girl pa ni siya. Ooh. Like, hala. sa mga sexy kay ginaanan niyo heart. Sada siya. Lalo ko rin necklace. Sada gina yung necklace ba? Ano ko tana? Panog ko. Ay, sa ganun mga inana. Kani idol na ko na siya sa mga two-piece. Uy. Yes, nangita check kong mga piece. Uy. Yes, nangita check kong mga gwapasan. So, nag-two-piece po na siya. Yes. Alam mo, gining mga dili ganan sa mga boys. Labi na ginani. So, excited di ka? Two-piece siya! It's a trap. Gabi, it's a trap. Sige na, gay na. Sige na! Tuplo ka, Berb. Dito man siya. Di ko masawa sa name. Ngano Dili ba, lagi na ako siya. follow? Dili lagi na ako siya. Dili ko. Ganahan ko sa two-piece. Aba, heart na. Kasi two-piece. Ano ako sa inyo? Friends ni Nako, ay napag-explain. Friends ni Nako siya, yung kapaan pag kay ko ani saya. Karon pag ko na picture Sige saya, na, like karon gabi. Matanawa daw ko, be. Hala! So, yeah. So, Badly. Ambot lang. Nanginit gyapon ko karon, pero okay lang. naulit ka. Okay lang. Okay lang. Nakabalo ko nga sa kamanyo. Pero, naulit ka. Wala. Ano mo? Ano man? Gusto niyo mo palungon na na to para makabalo ka. Ano dyan? Nga wala ko na ulit. Ano naman? Kiyatan kay ko. Hala, muna na dyan. Ganun Diri na siya. magsugod ang tanan. Ganun siya, mga kuan. Sana maging ng mga... di na na-comment. Ganan ko sa taste ni Mark, actually. Ganan siya. Pero, wa siya kabalo kung sa'yo na itabo. Kaganiya. Ako na parang naipatan na sa'yo. Ako na parang naipatan na sa'yo. Why? Ako na parang naipatan na sa'yo. Sige, go. Alright, let's go! What's up? What's good? What's new mga Bisaya? So this is Mark and welcome back to our channel. Kabalo mo kung may tabo ni. So nanguna na kulaan. Ito yung sakiran for that. Ito yung sakiran para naman na walang ka-ring light. Oh. Hindi nawala siya, guys. Sa... Nanginit, nagiging.
So, unsa din i-prank? It's a prank! Sapot. Wala ko salig. Sapot ba ako? Masa ka malo? Nangandam no kuraan. Team Mark. Boom! Easy. Kaya may pagkasa nangandam yun sa kanya guys. Nakikita yun sa mga pretty nga pictures. Pero sa kabalo nga at the end of the day ang importante mong good kay kung unsay na sa heart. And ang naadin is akong heart kay si Casey. Yeah! Winner! Winner mo yan po. Pero gaya, hindi ka na necklace. Kaya ganan gusto mo ganit. Love you, Bang. Uy. Uy, love you too. Mga kalain siya. So guys, it's a prank! Sa kabalo nga nangandam na di ko dahil. Kabalo siya, nga nag-video ko. Kabalo siya. Ay, she thought that it might be a prank kung siya kabaloon sa. Boom! Hinaka ko kamayo. At least, ano na akong heart. Yung gan-gan. Eh, kung saan mo mag-ibati ganyan? Lain, nanginit na ko. Mara ko high blood. Walay joke. Pero after, atong ipakita na ko sa yung mga pictures. Smile lang ko, pero gakaulit na ko, guys. Mana nangandam na ko daan. Minsan, gakaulit na ko. O, di... Ladies, if you're watching this... Wait lang. Delete na ko niya makita magselos kay wala man po yung rason para magselos. True, true. Hindi ko niya, delete na ko gakita ang rason para magselos ko. Butan si Mark. I believe goodbye nga every girl is beautiful. Gapa gid tanan. Yes, of course. So katong mga pictures nga na view ganiya, you are all pretty. You're all beautiful. Pero sa dihang si Casey gud ang akong one and only. May nagugi na. So please like, share, And subscribe! Yeah! Bye-bye!